Presidente Aquino gipanghambog ang Cebu sa APEC Finance Ministers ug miawhag nga magsuroy-suroy sa Sugbo. Si Nera Veraflor sa report. Giawhag ni Presidente Benigno Aquino III ang mga APEC Finance Ministers atol sa usa ka welcome event sa Mactan nga bisitahon ang mga beach sa Sugbo. Nang hinaot si Aquino nga mabisita sa mga ministers ang mga maanindot nga beach sa Sugbo ug matilawan nila ang mga laming pagkaon sa probinsya. Gipanghambog usab ni Aquino ang pagka makaabi-abihon sa mga Sugboanon sa mga bisita ug nang hinaot siya nga masinati kini sa mga APEC ministers. Matod ni Aquino nga ang mga Sugboanon maoy mopamatuod nga it's more fun in the Philippines. On another note, I hope that apart from my welcome, you will be able to feel the warm welcome of the Cebuano people who are renowned for their musicality and hospitality. After all, you are in the Philippines, Queen City of the South. Gawas sa pagsuri-suri sa Sugbo nang hinaot ang presidente nga makamugna ang mga APEC ministers ug mga pulisiya nga makatabang sa paglambo sa ekonomiya sa nasud. I am hopeful that your time here in Cebu will go beyond finalizing previously discussed agreements and will involve speaking of new ideas that can further grow our economies.